dyan. Mga sir, mga ni kaimtang ang birono ron sir. Kani, na 7-Eleven. Na birono. Mga ni ang kuhan. Tang kaimtang ron sa police station 3. Wala pasa. Na. Baha na kayo. Mga kaimtang ron sa kuhan. Oh. Umana ni. Mana Pirono. Ano siya? Baha na dyan. Hindi na mabangbang ang baha dari sa Pirono. Sige. Sige, tane. Wala na yung kaimtang sa Pirono, Roger. Roger. Abot na dito. Na. Diri ra sa tunga-tunga si Center Island. Sa Junction Back dapit. Wala na. Tugla na. Abot din. Diyan, abot din sa dumon dyan. Abot lang sa dumon dyan. Mawala. Diyan. Diyan. Abot din sa dumon dam. Abot na dumon. Abot sa dumon. Abot lang yung dumon lagi. Ay sabi, atay.